Una sa tanan, nagpasalamat ko sa Dios sa iyang paghatod nako dinhi nga dapit no. Second time na kong abot dinhi last December dinhi pud ko. And nagpasalamat ko kay second anniversary sa dapa. Ingon ni Pastor Peter nga during COVID-19 nag-start ang ministry dinhi, which is very uncommon sa kay during COVID-19 wala halos ministry naglihok ni adto. Sa Cebu City nagsirado ang mga church. And then mga preachers adto wala tuguti nga magwali, pero dinhi noon sa dapa during COVID-19 na-extend ang buluhaton. And nagpasalamat ko kay 2 years karon, and then I believe nga na improvement ug nagapadayon ta. Ang verse nga tong gibasa sinulat ni Apostle Peter. Unya kung basahon nimo ang content sa verse nga tong gipangbasa, nag-encourage si Peter, ingon pa siya nga giluwas ka sa Ginoo, gipakamatyan kang Kristo sa cross, giulaan kanyag dugo, gibayran kanya sa dili kwarta, kinabuhi niya iyang gibayad sa cross para ang imong kinabuhi magamit diha sa buluhaton sa Ginoo. Kini nga verse nag-emphasize di siya sa kadako og value di ay sa imuhang kinabuhi. O siguro ang tan-aw nato sa tong kagulingon murag ordinaryo lang ta, dili man ana kadato atong ginikanan, simple lang mga atong panginabuhi ato ang panamit, ordinaryo lang. Pero sa mata sa Dios naa kay eternal purpose, naa kay dako kayong katuyuan, gani ang imong paglungtad sa kalibutan ang Dios mismo ang nagplano niini. Now nini nga kahaponon gitagaan kunyog tema nga born to serve no, gipakataw ka para mo serbisyo. Og hopefully masabta nato gyud nga ang imong kinabuhi mga kaigsuonan gipakataw ka sa kalibutan para gyud mga lagad sa Ginoo. Si Pastor Ramon kaganina nakita nako nga murag dili ka katuo pastor sa gihimo sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Actually si Pastor Ramon isa lang ni siya sa mga na-witness nako nga murabag mga tao nga dili sila katuo nga gigamit sila sa Ginoo bitaw likod sa ilang mga kapakyasan. Gani diha master ang atong Ginoo. Baliki gud ang Old Testament ug ang New Testament hangtod karon kinsa man di ay ang kasagarang gipanggamit sa Ginoo. Di ba katong dagko kayog ka mga kapakyasan? Di ba katong mga tao nga walay confidence silang kagulingon? Baliktad kay ang mga tao nga tag-as kay tan-aw silang kagulingon mao na gipangbagsak sa Ginoo, ug ang mga tao nga ordinaryo lang tan-aw na silang kagulingon mo'y gisaka sa Ginoo, mao'y nanudlo sa mga dagkong mga tao. Isa ka butang nga gikinahanglan nang gid sa Ginoo nato, humility, pagpaubos. Kay hangtod taas kag tan-aw si mong kagulingon, ibagsak ka sa Ginoo, pero kung naka sa ubos, bangunon ka sa Ginoo, gamiton ka para sa iyang kahimayaan. Now, nakapangutana ba ka sukad sa imong kinabuhi kung unsay imong katuyuan? Di ba common man na nato? Ambot mga mama, mga papa, nangutana ba imong anak nimo one time, pa unsa may akong purpose pa? Siguro dili kayo specific pero kasagaran atong mga anak mangutana pa unsa may nindot nga kurso. Unsa may nindot na kung kwaon ni college nako, di ba? Siguro nangutana mo unsa gyoy purpose sa imuhang kinabuhi. Na sultihan ti ka kung hangtod karon wala pa ka kahibalo unsay imuhang purpose, lisod biya na siya. Kana bitaw mag-drive kag bisikleta, unya wala ka kahibalo asa ka padulong, di ba? Dili ka kahibalo kung naabot na ka or wala pa. Kinsa may nakasuway dinhi ni sakay og jeep, unya nangutana ka, kuya asa man ni padulong, ningon ang driver, bisag asa lang ni ma'am, sakay lang. Musakay bagod ka, kay sa atong kinabuhi gusto tag klarong padulngan, di ba? Sigurista biya ta, gusto nato atong anak makahuman, gusto nato atong negosyo mulambo, gusto ta dili ta malkansi kung palitag usa ka kilong bugas, gusto tag klaro nga direksyon. Now gusto nako nini nga kahaponon makahibalo pod ka ngano deng gibuhat ka sa Ginoo. Unsa di katuyuan niya nga gipakataw man ka sa kalibutan? Tan-aw nimo, gipakataw lang ka sa kalibutan para mahimong inahan, para mahimong amahan, di ba? Kung mao na disenyos kinabuhi, di ba boring kayo?
dili ingon ana ang hunahuna sa atong Dios. Ang plano gani sa Dios di man lang sa yuta taman, hangtod sa eternidad. Inana kalapad ang hunahuna o kabrilliant ang hunahuna sa Dios nga naa gid say katuyuan sa imong kinabuhi nga sukad hangtod siguro karon posible wala pa na nimo na discover. Og ma-discover lang nimo ng imong katuyuan kung seryosoon nimo ang pagduol sa Dios ug ang pagpangalagad niya. Kay kung hangtod karon walay direksyon imong kinabuhi, walay purpose, lisod kaayo, wala gi kalipay ang pagkinabuhi. Luya ba? Sikag pangalagad pero mura bag kulang kay hangtod dili ka muhaom sa imong katuyuan, dili gyud matagag meaning ang imuhang kinabuhi.